Napuno sa kalipay ang gibati nila Chanel Himar, 27 anyos, ug Mark Janway Nabuya, 35 anyos, human basilyuhan sa kaminyuon ang ilang dugay ng panag-ipon. Usa ka lesbian si Chanel, samtang binabay si Mark Janway nga pulos residente sa Aluran, Misamis Occidental. Sumala sa LGBT couple, TOT Aura sa sinugdanan ang ilang love story. Tarami sa kuan sa barangay rapod sa Aluran sa Makawa. Natin murag kuan ba kaning haya namatay mo silingan oh dai ay soon sa mong silingan namatay yang barkada ba yut bon lag sila lag kun me kay kung igagag kag barko niabot ana gabi iba kay barko ro mapod mong gabi niabot birthday niya lag kun me kay gilom sa natyan oh kita mi gitawag ko niya nahimong seryoso ang ilang panag-uyab ug panag-ipon human ang usa ka tuig dihang niabot sa ilang kinabuhi ang ilang anak. Gisaad nila Chanel ug Mark Janway nga dili sila magbulag kay pulo sila nagdako nga way amahan. Gipasalig nila sa matag usa nga ilang dungan ni panak-on ang ilang 9 anyos nga anak nga babaye. 11 ka tuig na nga nag-ipon sila Chanel ug Mark Janway. Atla sa kadugay na mong kuan. Nakasarigyan. Aton yakin tuig kuan ta naskuan kay pagbaba ba. Rasis me, wana da yun. Karoon ang chance kay i-appeal man me. Oo, oh, na-appeal mapod me aning kuan sa kasalan. Amuna lang yung drop. Wala panumbalingan nila Chanel ug Mark Janway kung unsa man ang ika-istorya sa mga tao sa ilaha. Ang importante na malipayon sila sa ilang gimugna nga pamilya. Ang panagtapok na to karoon, usa ka panagtapok pagpakita sa itong dakong gugma sa Ginoo. Usa lang si Chanel ug Mark Janway sa 120 ka mga pares nga dungang gikasal atol sa kasalan sa Kapitulyo kagahapon nga gipahigayon sa Ascenso Global Gardens sa Tangub City, Misamis Occidental. 5 ka mga pares kada munisipalidad, 10 ka pares matag syudad ug 20 ka mga pares ang sa PGMO kon Provincial Government of Misamis Occidental. Si Archbishop Martin Sarmiento humuwad ug mga pare gikan sa Diocese of Zamis ang nangulo sa seremonya. Gitambungan mismo ni Governor Henry Waminal ang kasalan ug ubang opisyal sa provincial ug lokal nga gobyerno. Sa gipaambit nga mensahe ni Governor Waminal sa mga kinasal, gipasabot niya ang kamahinungdanon sa kaminyuon ug ang relasyon tali sa bana ug asawa ngadto sa kalambuan sa kabatan-unan ug mga pamilya nga dunay dakong papel sa katilingban. Ang giorganisa nga libreng kasal kabahin sa ika-95 nga anibersaryo sa Misamis Occidental. Nakadawat sab og pahalipay nga cash gifts ug wedding cakes ang mga kinasal gikan sa gobyerno. Ang kasalan sa Kapitulyo nagtimaan sa pagsugod sa usa ka bag-ong kapitulo sa kinabuhi sa mga magtiayon nga puno sa paglaom ug kalipay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.